Hello mga ka-listeners, maayong hapon o mag-upload ta karon mga ka-listeners sa part 3 na ta no, sa ikaw ang akong kinabuhi. Nya sa dili pa mga ka-listeners, sa mo shout out sa ta mga ka-listeners no. Nya giapil po na og suwat ni uban nga mga bag-ong listeners no, kanang mga nag-comment. Nya atong basahon ni si kuan si Angie Cañete no, shout out Angie Cañete, salamat sa pagpaminaw sa mga drama no. Nya yang comment ani, salamat sa mga salamat sa mga video nimo. I am new subscriber, hope more drama episodes pa i-release ninyo kay gamit kayo sa work namo. Salamat kayo Angie Cañete no sa imuhang pagpaminaw samtang gatrabaho. Nya lingaw gyud. Nya si Cheryl Montino, idol, shout out mo ko sa episode 3 ha. Makinig ako from Cavite City, mi idol. Nakinig mi idol habang nananahi ha? Salamat kayo no. Samtang nagkalingaw og panahi ni si Cheryl Montino, minaw og drama. Salamat kayo Cheryl Montino no, shout out no. Unya si Ib Pancho, shout out boss dyan, shout out nimo Ib Pancho, salamat no sa kanunayng pagpaminaw. Unya si Yedrian Benedicto, idol, ayaw kaayo palabi sa kape, may insomnia ka ana, hihihi. Maugid may undang na og kape mga ka-listeners kay kuan. Di jud ko katugid mga basta makainom kog kape no. Kaping mais na lang karaway kontra ba. Nya ingon siya nga wow, nindot na sad ni nga drama ba, ikaw akong kinabuhi part 2 nako. Salamat idol, God bless po. More upload pa ani sa ikaw akong kinabuhi. Salamat idol, lingaw kaayo ko sa mga upload nimo na mga drama sa akong pagpanahi. Mao jud ni akong kauban ang imong mga drama. Salamat o God bless. More upload pa sa ikaw. More upload pa. Sa man di ba ako kabasa sa akong agi mga ka-listeners na. More upload pa. Hindi ko kabasa sa kung sinuwatan mula nagdoktor. Mga to, salamat kayo no. Si Adrian Benedicto. Anya si Cheryl Jamero, idol dyan, salamat na usab kay bag-o nga upload, og salamat sad nga sa inyuhang nga mga naghimo nini nga manindot nga mga drama. Idol, shout out ko diha sa may Jasaan Misamis Oriental sa Cabiltis family no. Shout out ko sa Cabiltis family, shout out ka ni Cheryl Hamiro. Cheryl Hamiro o Jamiro ba ni? Cheryl Hamiro, salamat kayo no. Shout out sa mga Cabiltis family ko no, sa Misamis, sa Jasaan Misamis Oriental. Salamat idol dyan, God bless no? Salamat po nimo Cheryl Jamero. Si Puan Prince, kalipay na jud namo ning ma-shout out nimo Permelods. Salamat Puan Prince no, kanunay po ni si Puan Prince no. Nasukad pa ni sa una mga ka-listeners no. Nya si Angelica Birami, nahuman ako sa drama nga Maribel. Salamat sa bag-ong drama sir. Nanasad ko bag-o nga paminawon og pa-shout out ko idol. O shout out nimo Angelica Birami. Salamat sa pagpaminaw sa mga drama no. Nya si Clotilde Dilandas, na shout out na jud akong name, thanks idol. Salamat Clotilde Dilandas no sa imong kanunayng pagsunod ug paminaw. Nya si Tima Kule Mundihar, pa shout out naman Lods, listening from KSA no. Salamat Tima Kule Mundihar no? Sa imong pagpaminaw diha sa KSA. Unya si Amorlina Alcala, salamat kayo sir Amping Perme. Salamat Amorlina Alcala no, sa unar po na siya nga listeners no. Si Noel Bituya, thank you so much idol sa pag-upload og mga drama amping sa kanunay, God bless. Salamat Noel Bituya, always guni si Noel Bituya nagapaminaw mga ka-listeners no. Nya si Maristel Humawan, salamat sa lain na usab nga nindot nga drama dol. Mao na po ni among atangan dol. God bless you always dol. Salamat kayo Maristel Humawan no? Kanunay gini si Maristel Humawan.
Nya si Jen Ruiz, thank you idol sa pag shout out, lipay kayo ko, God bless og amping perme. Salamat Jen Ruiz no, kanunay gini siya nagpaminaw po, nakabantay na ko ni sa mga comment no. Nga si Jing, salamat sa dugang episode idol, ganahan kayo mi maminaw kay mahuman jud nimo og mahuman jud nimo ang mga drama og upload. For short dili jud mi mabitin, more power and God bless. Salamat kayo Jing no sa imong pagpaminaw. Unya balik ko na basa itong mga niagi no, pero di lang ako i-shout out na lang dito di lang ako basahon nagbalik ang comment kay di maapas maabot yun 10 minutes no. Shout out na lang dito mga ka-listeners no, kadto lang mga bag-o nga mga naga-comment akong nasuwat kay napuno nagresibo kini dito lang tag shout out ani no mga ka-listeners. Shout out ni Aniel Bulhano. Salamat Aniel Bulhano no sa kanunay pagpaminaw ug sa iyahang mga sa iya kunong asawa nga si Anilin Bulhano diha sa Tagibo. Salamat kayo Aniel Bulhano from Japan no. Nya si napali siya comment ani. Salamat sa bagong drama dol, ayaw sige kape dol kay makadaot na hihihi. Gwapo man kag tingog dol. God bless you always dol. Salamat Aniel Bulhano. Nya si unda lagi ko sa kape gyud kay labad yun gini sige og kape. Labi na ugwa manad mga ka-listeners no. Di jud katulog. Nya shout out ni Luz Minda. Kanunay po ni si Luz Minda no. Salamat kayo dyan. Comment siya, wow, good morning idol. Nanapod may nanapoy anaapoy makawala sa kakapoy na mga drama. Thank you good and God bless. Salamat Luz Minda no. Nga ko ka naglisod kog basa sa akong agi kay gi wiris-wiris na ako pagsuwat. Ninalian ba mga listeners no? Si Marlon Soko, boss pa shout out ko kay Ronnie Roon, kaila ko na kay nadugog na ko iya pangalan sa imo. Salamat Marlon Soko no. Nya dito una na ako nigbasa mga listeners no ang shout out kay para di kayo mutaas sa tong intro no. Shout out ni Jabsia Gami. Jabsia Gami shout out no. Salamat sa pagpaminaw. Si Roger De Palas, salamat kayo sa pagpaminaw. Nya si Hanalin, salamat kayo sa pagpaminaw Hanalin no. In-comment sa induta sa buhok ni Mulod. Salamat sa pag-upload sa akong sa bag-o og nindot nga drama always listening from Abu Dhabi no. Salamat Hanalin diha sa Abu Dhabi. Nya si Ma'am Jisuli, shout out Ma'am Jisuli no. Salamat sa final Sir Jan amping permis Sir God bless. Sa kuan sa in-comment siya sa gugmang buta tong katapusang sumpay mga ka-listeners no si Ma'am Jisuli. Shout out nimo Ma'am Jisuli no. O God bless po nimo ma'am. Nya si Danila Gonzaga shout out no. Nya si Mitch shout out no. Nya si Umay Cherry shout out no. Copy is life ko na. Salamat Umay Cherry sa imong pagpaminaw sa mga drama. Ug si Cherpar. Nya si Isa Alcosaybi shout out no. Isa ba ni or Isa Alcosaybi shout out no. Nya si Grace Balasabas shout out. Nya Grace Balasabas no shout out no. Nya si yung Dilarmente yung Dilamente shout out no. Nya si Edwin Pancho shout out. O si Gilcilito Casas shout out no. Nya si Saisi Morales, Marlon Soko Gisa. Nya si Les Lunsaga shout out no. Nya si Sammy Pili shout out no. Si Japs Laurente shout out. Nya si Skywalker Ispandoni shout out no. Nya si Mr. Linila Omega shout out. Nya si Inor Cans shout out pod. Si Aniel Bulhano, si Naya Rins shout out. Si Luel Pinyapil no. Nya yang shout out ang yang pamilya no, Pinyapil family shout out no. Nya si Daniela Jean shout out. Og si Gwen Birana, si Charlene Pacana shout out no. Danila Gonzaga shout out. Si Aldrin Kikoy shout out. Nya si Dinim Oriendo shout out no, kanunay sad ni no.
Nya si Roger Pino, shout out. Si Miraflor Atilio, shout out. Nya si Silin Patalinghog, shout out no. Shout out po ni Palami ay drama nga kanunay sa ning maminaw sa mga drama no. Nya uploader po siya og drama si Palami ay drama. Salamat kayo Palami ay drama sa kanunay pagpaminaw. Nya si Kat Serye, shout out no. Si Moto Bumbum Vlogs no. Nangutana din si Moto Bumbum Vlogs og asa ko nagakuha og drama. So ana sa mga live streaming ni sa DWHP mga ka-listeners no, kini itong mga drama. Bita maron kanay live streaming ba no? Sa una kay magsalig tag record sa cassette no. Karon sa live streaming ta mo kuha og drama. Salamat Moto Bumbum Vlogs. Nya si Maricel Lawiran sa shout out no. Nya si Shenko shout out. Nya si Roxanne Cruz shout out no. Si Daniel Lugam shout out no. Nya si Noel Bituya, si Mars Jackie, Mirame Minali, shout out no. Si Neil Alolino, shout out. Nya shout out ni Ma'am Life Journey, ni Ma'am Gisuli, Ma'am Bell, Ma'am Cecil Ruben no. Si Mary Ann Rostea, si Cherpar, nya si Charlene Pacana, Maristel Humawan, si Annalyn Buates, Annalyn Samson, si kinsa pa buti lain, limot na si Chiliwong Stevie no. Nya si Ungol Toledo Vlog o si Nista Yap, shout out no. Nya si Roger Villegas, shout out ninyo no. Nya kay niabot na matag mag 12 minutes na mauro to mga ka-listeners. Sunod na po ta mag shout out o makahigayon. Labi na kay magsuwat pa no. Gilugaran na gid suwat mga ka-listeners para kuan gid ba, para matagad sa mga nag-comment no. Unya sa mga nag-comment dito sa John Kent anuta na to nga channel no. Mo pa na ko masuwat no, ato itong i-shout out pohon. Makalugar tag-upload dito drama no. Kung mga ka-listeners, paminawa ninyo ang part 3 sa Ikaw ang Akong Kinabuhi. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin, ug karon mga kasama niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. hanggang may musika ko. May binimungag ka ni. Sa! Alay! Pero agsulti! Tugkala ko tinood. Kung andam ba ka lang mugasto sa akong pagkaon. Magpaboy lang ko ni mo, be. Sa di mong gisulti? Andam kang mahimong baboy? Kabiga, Umay mag-ingon pa baboy. Ita ni mo, ingon ko, andam ko magpaboy ni mo. Way bayad. Okay. Patanaw na ko nung maligo ka, bayad. Tamparong sunti ka ron. Pagtarong. Lagi. Magsulti tagtarong ha. Sige. Paminaw. Bayaran ti ka bisag pila. Basta tabangan ko ni mong maako ko lang si Jomel. Di ko mutabang ni May. Di mo day ka maako. Kahilasan mo mangandoy no? Nga imo ko maangkon? Che! Do, lukaw lang ay. Asa ka ay? Miya magagbuhi. Hilong baboy! Baboy ba karon? Pero gamitan ko guling. Lechon na ilabas na ko. Hey. Busugan ako eh. Oh, asa man ka? Oh, ano may kalit mo to siya dagan? May balik ay. Nga naman ka to siya? Sorry ha. Ngano ka? Tungod sa kong kabusog, gusto ko manugab. Mautong bidagan ko kay nahadlo ko nga ma-turn off mo niya ang kanako ko na manugab ko siya mo tubangan. Hala no? Abin ako naunsa ka. Lami lagi ito yung utan. Kasi nagluto. Si Mama. Patudlo niya niya ha. Nga naman? Aron ko magbinyo na ta. Kanunay ko magdali sa pagpauli. Aron mo kaon siya mong luto. Kana kung maminyo kita. Kalusa amday ko ni musog ta. Ay, wa pa man gud na sa akong nakuna. Di ka gyud magmahay kon. Ako imong tugyanan siya mong kasing-kasing. Wa para bagyo ko'y uyab. Kay mahadlo ko. Namuhilak lang tungod sa konsumisyon. Karon pasab ko madanig babae.
Ikaw pa. Basta, dili mo uyab si Day Cherry, ha? Di lagi. Unya, di mo na kong isugot? Unya na. Ha? Kanusa pa man di ay? Sa akong birthday. Saan man mo sa ako, ma? Ay, ako ning sudlan sa mga trapo. Kay usa na ni kagatos. O kung mahurot ni kahalin, aw kwarta na. Asa man mo ibaligya? Ay, doon na may mukumpra ini dong. Kung doon na palang unta ko'y makinabitaw, dali na gid unta ning mahuman. Imo palang dayon kong ituganan sa matuod kong pagkatao, ma. Ah. Tingali, di gud maingon ini nga akong kinabuhi. Aw, ayaw na lang na sige higbalik dong. Imo gud kong gidawat sa matuod kong pagkatao. Pasalo at taong ko dong. Di lagi ko gustong bugal-bugalan ka lang sa mga tao nga masayod nga piniriso ang imong amahan. Kung imo pa kong gituganan, tingali, maninguha ko nga mubakwi sa hiwi nilang binuhatan. Maamboy akong gituan ko nga, kaniad to nga, gibiyaan ko sa kong amahan. Kay, nangita siya balay babay. Kung naminaw ka palang sabunta na ako nga mo eskwela ka, doon na ka na grado bisag dili lang unta dako. Ha? Gitsib eh ni. Oo, aasa man ka. Mangita ko po! Renan! Si mama na sinapahimuntan ako sa kong kapakyasan. Uang mga ko. Mo hinuy akong gisudyaan sa mama nga. Nagantos tungod ako. Ay, aninangon ako din. Unyar ako mapauli ka ng matugnas mama. Ugma na lang kong mga ipasaylo niya. Oh, nagabihan naman sa lagi ka. Dito ko manihapon silang Anali, tiya? Unsa? Sige, biya kong agdahon sa amahan ni Anali. Dato manihapon sa ila. Pero ako balibaran kay mauwaw lagi ko. Ya, nga namikaon man ron ka sa ila. Gigotom kong mayo, tiya. Uyab na mong doha. Happy ta, tiya. Karong Sabado siya ang birthday. Bisaad siya Anali nga, sa iyang birthday, iyan ang ihatag ang iyang desisyon. Sir, naibaw ka ba nga karon Sabado ang birthday ni Anali? Ay, tuod. Iyan ang birthday karon Sabado. Ang gimbitar ka ni Anali? Dili, biya sa Anali mo nagtugan ako siyang birthday. O iyang papa, uy. Kiling, sir. O sa may mga paborito ni Anali? Paborito? Oo. Kuan ba ka na? Paborito nga color. Paborito nga kuan. Aw ka naman, usam magiging ganahan, aron. Mo'y akong irigalo niya. Eh, uwa man ko nahibaw-an, John. Grabe ha. Suod mo, unya wag ka mahibaw kung sa guyang ganahan? Hoy, busy be, mis among trabaho, ha? Magkakuyog rami ka ng paniud to at sa kantin. Ganahan na siya perfume? Humot naman ko na siya permi good. Basta musud na siya sa trabaho. Ay, sagdil lang, Chiroy. Ako na yung pili. Thank you, ha. Moro tayo matuyo na ako. Sorry, ha. Nag-istorbo nung kunin mo. Ay, wa, oy. Ulion ako kay... Ay, giduka na masab ko. Good night, siya. Paita. Nakikita na siya na ako kay nangutanang o si kanahan ni Anali. Wala siya masayod. Nga milumpayat ang akong kasing-kasing sa kalipay sa tiyang nanawag siya sa kumpangan. Imo makugipaan
Antos ug maayo, oy, Jumel. Paita. Nga naman? Dito mo gong tsere kay muta na kog musya ganahang anali. Kay maunti ang regalo. Wa ko na siya mahibaw. Jumel, dili ka makapaabot nga magka-interest pa si Cherry kang anali. Ha? Nga naman siya. Nagsakit rin na yung dughan, oy. Kay si anali ang imong gihigugma o dili siya. Siya. Oh, dili ba ya sa dali manggibati rong Cherry? Oh. Okay, mahimo siya. Si Anali ang gipitik sa kung kasing-kasing. Ma, sorry ha. Oh, saunsa? Sa akong pagtubag-tubag ni mo ganiha. Naanad ako dong, oy. Huwag kagay angay kabalakan. Gihikawan ko ka na ako sa imong kalipay. Malipay man ko bang makakita ni mo? Na ka nang magsahot tag pangaon? Pastilan dong, mabaw ragyod kaayo ko kalipay. Ay, kung wa pa mamatay si mama, tingali. Nagminyo na ka. Ug wa say siguro nga kulatado sabko sa akong nabana. Basta dong rinan, malipayon kay ko kun mag-uban tanduha. Labi na gyud kun dili ko nimo singkahan. Day, ato ta sa bayog na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Hoy, to ikaw you. ba? Ugma pa gani. May nang kantahan tikang daan. Basta, mag-umat ang duhay ni pauli na ako. Labing siguro, no, kuhaon dyo kasi mohang Prince Charming. Oh, kitang tulo ang manakay sa iyang auto. Uyap na mo? Di pa, uy. Ha? O ba din mo siya sugta? Ugma. Decision making na. Baya, no? Ikaw ba, may gusto ka magkaniya? Nga nung ugmaon pa man jud na? Mahadlok palagi ko. Playboy palang unya na si Jumel. Mag-antos ra ko. Buotan ng akong kababata, no? Buotan, kay inyo man siyang silingan. Di, labaw ko nahibaw siyang pagkatao, di ba? Pero, Day, di ba sugal man sad ng gugma? Ha? Uy, paminaw, kung may spark siya sa imong heart, take the consequences. O sa imong kalibutan, kung siya mo imong destiny. Destiny, cute? So, lang good. Ha, basta. Magkuyog tang tulo ugma. Happy birthday. Akong gift ni mo. Uy, nakahago pa gyud ka. Maghago mo gani ko nga di ni mo birthday. Saan mo tagiron kay imong birthday? Thank you. Unya, ang imong gisada ko. Nagdali lagi ka. Papaganit ang mga haon. Maguwat pa gyud ay ko. Hoy, ni apay mga bisita no. Ni apay gyud si Day Cherry. Imo mang giimbitar. Ang sa pagdili. Basta, karong adlaw ang desisyon. Trili nga ino eh. Ay, magpaligis na balang ka kung wingban ini no? Sige man, lagi ko ni mo hulgaon, uy. Ayos naman! Ay, okay naman duha? Sabihin, mag-jowa na mong duha? Paita na imong amigat siya eh. Ipantos kung maayo. Wa ba ya? Yang anong di pa man kunin mo sugton. Unya na lagi. Manawag ra ko nimo. Oh, unya pa man di ay migo. Ano pa mo, Gus? At tingali, balipad na ginooy maani ni mo iniron. Ay, paulit na lang ko. Uy, Day, dungan lang mo.
Silingan man ka mo. Ha? Imo na rin kong papaulion. Unsaon man ako sa pagpanawag nimo kung niya ka ba din eh. Pasakya si Day Cherry sa imong auto. Ay, tala chong uy. Busog naman bitaw ta. Manangin doon ako ni Papa ni mo, Anali. Ay, halatay. Muna pagdahi ubos ang imong Prince Charming. Sagdila na siya. Malipay ra na siya. Oh, ingon ka, wa pa nang sugta. Ano malipay man siya? Dili talang kasultihan, kay kamura ba'y magkuyog. Nana siya paingon nga ni Day. Teksi ko, dili ka niya ihatod ha. Nga na dili magkunya ihatod. Tingaling mangita na siya paagi nga dili ka matod. Huh? Tara, Cher. Mamauli na ta. Diritsog uli ha. Ang. Happy birthday. Baste? Ambot lang. Pero waman siya balibad. Sila ako siyang gipaninglan siya saad. Unsa man niyang saad? May bawaan ako ang tubags kung pagpangoyob niya karong birthday niya. Pero maghihapon. Unya lang ko no, inigulit na ko. Iya de kang gipa-thrilling og maayo. Murag, wala mo kipaglaom. Oh, di. Mangita kag lain. Ma, wala igam kaon. Nga na nahipaw, mang ta. Wa mo gud makuha yung ninungag. Gusto kong magkasaw ta, anak. Dili sab ko mahimutang kung dili sab ka makakaon. Dali na ma, mga una ta. Sorry. Unsabay sorry. Nakasabot na ko sa imong batasan dong. Di ka gid malain ma kung musangpit lang gyapon ko ni mugmama. Sagi kaingon ko na, ako mo'y namatan mo nga imong inahan. Busa ikalipay ko kung ipadayon mo ang pag-ilakan ako nga imong inahan. Musayaw ang akong kasing-kasing kung makadungog ko nimong musampit na akong mama dong. Oh, ang akong anak. Sorry gud kayo ma. Abi mo gud ako ikaw gid mo yung asawa sa akong amahan. Mo'y akong pagtuo nga iya kang gibiyaan kay nakasa ka niya. Di na ta maghisgot mahitungod ni Ana. Dali na, mga on na ta. Karon pa kung may bating kagutom. Dali na ma. Kuyog man lagi mo ni Cherry. Di ka nang mitambong sa birthday party ni Anali, tiya. Di ba karon ka man gisiara ni Anali nga iyak kang sugton? Unya dungo sa man, uyab na mo. Wa man. Ha? Uy, wa pa di ay niya dawata ang imong gugma Jumel? Murag. Pakyas tingali ang una kong gugmat, tiya. Iyan kong gibaho. Nga naman di ay, ang sama di ang puhong. Unya ra ko nung kunya desisyon eh. Kung mauli na ko. Manawag ko nun siya na ako. Oh, hala, tingalig, manawag rin siya nimo dong. Hindi na lang kumulaom. Sakitan lang ko. Oh, ha? May nanawag sa imong cellphone, oh. Hala, tingalig si Anali na nanawag ni Madong. O kaya ka ng sugton. Siya nalituod. Hello? Anali? Nanakas inyo? Oh, may pauli na ko. Nagkuyog Miss Cherry. Sorry ha. Oh, himo kong gibasted. Huwag ka gina pagbati na ko, Anali. Sorry, nga gipahuwat ka na ako. Li maggugusto nga, ariti ka desisyon eh, kay tingalig,
dili ka makapugong sa imong gibati. Imo niya akong magakos. Ha? Tungod sa imong gift, misamot ang akong pagdahig nimo. Ug misamot sa bang akong love nimo. Oh, imo na kong gisugot? Yes. Yes! Yes! Salamat! Thank you so much, Ali! Sa makain, ano ako may mong gigakos? May kauban ka diha? Ang akong chelo ding, mo'y ako nagakustugod sa sobra kong kalipay. Amaw, gindi mo, oy. Karoon nga ako karang yun. Isaad ko ni mo. Gadali ka magbahay. Mubalik ko din sa inyo, ha? Nga naman. Aron dakson ka ako. Kanang hugot yun. Kanang nadungog mo ang pinitik sa kong kasing-kasing. Maugani, nga wa ti ka sugta diri sa bahay. Kay tingalig maghimo ka drama diri. Naibaw man ko ba nga dili ka makapugong? Basta, dili ko nimo pinuangan ha. Binuangan ko. Ikaw pirmi mo akong damgon sa kong pagkatog. Unya magbinuang ko nimo. I love you so much, Anali. Ikaw ang una o katapusan akong girlfriend. Di na atik? Atik good. Daman-daman nun gali ko. Bisag imo langan. Unya mangati ko nimo. Pagkasal na yun ta. Unsa? Uy, kadinalian ko. Aron di kagit mawa na ko. Jumel, wa pa ko makailan nimo sa hingpit. Ug wa pa sab kamasuhito na ako. Hatagan taon lagi kayon nga magkailanay ta. Getting to know each other pagkani ta. Ikaw ay akong gipangandoy nga ikauban ko. Hangtod sa kong kamatayon, Anali. Hindi na ko magkatugot nga mauha ka pa nako. Gisugot ka na hinuon ako. Unya mawa ko nimo. Basta, ayaw lang git ko pahila ka. May uyab ka na. Doon na siya. Nagkagusto din sa regalo. Mo nang iya kong gisugot. Nganday, unsa di imong girigalong Anali? Kuan, kining pocketbook nga love story. Ha? Nganong nakauna-una ka man pagregalo niya anang pocketbook? Gisultihan ko siyang papa. Unsa gyud paborito ni Anali. Agay! May undercover ka na is pamilyang Anali. Maayo kayong papa ni Anali nga rin ako dya. Hadlo ka ko primero kay ikaw mo si Anali. Hangtod gani si Cherry nga. Istrikto ko no iyang papa. Aw, nabalibuan day ni mo dong. Aw, buotan be sabi mong pagumangkon dya. Natural. Correct ka dyan. Dya, ato na ako sa kong kwarto ha. Ay. Manawag ko sa kong love. Ha? Ise, love ha, love. Dya, mahal ka na ako si Anali. Ug di ko magkatugot nga mauha siya sa kong kinabuhi. Hero, no? Ay, nidutag nigtingog eh. Aw noon, ang ngayon yun siya nga nindutag niyang tingog eh, gwapa man siya. It's a kayangan. Wangay. Muram kong iyang gi-hypnotize. Di naman siya mawa sa una-una. Induta ka no. Nga tungod siyang kalipay nga, nauli ko ang iyang bag. Iya kong gigakos. Nagpapunta sa usa ka libo ang iyang suhol na ko kung iya po kong gigakos. Sa matag iya kong gihakan? Ay, buam ko eh. Nga kong nangandoy ko niya. Dili ko angay niya. Ibugo ko. Nga, wapag ko'y grado. Di na ako maghuna-una niya eh. Gwapa sa kong love eh. Love dayon? Pagda ko ba? Happy birthday. Nga nung nakauna-una ka magregalo na akong pocketbook. Ang paborito pa akong writer. Ambot ba? Sa sige na kong una-una,
Unsa ako regalo nimo? Dito man ko na ipunta sa bookstore. Murag dunay naghunghong nako. Kibaw ko kasi nagunghong ni mo. Oh, unsa? Kibaw ko do. Kinsa man ko na be? Si Papa. Uy, di uy. Ayaw pa makak. Maubay ang mid-decider ko pagsugot ni mo. Kaya sa si Papa, na in love ni mo. Brian, kini ako love na. Okay, misalig man si Papa ni mo. Huwag katarungan nga nung dili sa kumasalig ni mo. Ang tinuod, nangutana ko ni Cherry o siya imong paborito. Pero wa man siya klaro. Bautong nangutana ko ni Papa ni mo. Huwag ka mahadlok mga tala niya. Anong mahadlok man ko? Nga diniyos man taon akong tinguha ni mo dahi. Maganay akong ganahan ni mo. Huwag ka mahadlok sa kaistrikto ni Papa. Kay bausab si Papa ni mo nga in love kay ko ni mo. Nga tinud-anay gyud ang akong love ni mo. Bantay kit ka ha. Iba gali kong pinuangan, nililon si Papa ang imong kontra. Ang tibuok yun akong pamilya. Gusto naman gani kong magpakasal ni mo. Ugma ba dayon manguha na tag-requirements. Badia, oy. Wala ako magkomedya, ha? Wala ako magkomedya. Huwag masag ko magkomedya sa pagsugot ni mo. Pero, kinahanglan nga mag-ilanay lang kita. Onya, anak na ko puyo sa inyo. Unsa? Mag-ilanay makata. Kinahanglan magtipon tang duha. Di ako ni mo. May nang mahibaw na yun ta, kisay bagbaba na tong duha. Amaw! Bitaw, mas nindot sab nga magkailanay gyud ta. Pero bisag unsa ka pa. Bisag maldita ka, andam ko magpaubos. Tukod kay tinud-anay ang akong gugma nimo. Bantay bitaw? Domingo man ugma. Hapiton ka na ako, ha? Aruman ning bata. What time? Ikay ako pagbuton. Oh, anak. Wa ka pa kapuya? Ngano kapuyan man ko? Ay, nakasiguro ko nga dugay ka nakatog kagabi. Gawas nga birthday nimo, do na pa jud kay special nga giabi-abi sa cellphone. Doon na kay pinalabi ha. Unsay pinalabi ba? Sus! Nagtuo tingali ka nga ako may bawas sa imong pag-push ni Jumel. Aron mahibo gid akong boyfriend. Uy. Uyab na mo? Ganahan man ka kaniya. Ako na lang gi-boyfriend. Taro nga pagkatao si Jumel. O napamatud-an ako nga importante ka niya. Busa, wa ko mubabag. Nganong mubabag man ko? Mo na imo siyang gituduan. Unsay irigalo nako. Misulti siya? Wa. Pero ako lang nasakpan. Kay buto man kaniya. Ako na lang siyang gi-boyfriend. Hay! Sa katapusan, nagka-boyfriend na yun ang akong daga. Bantay gid ka. Paila akong gani ko sa imong manok. Na! Ako magyud na siyang ihawon ba? Ay, kajut lang. Imo ba siyang gisugot tungod lang nako o imo siyang gisugot tungod kay in love ka niya? In love ginoon ko niya pa. Naaram day na. Luoy sabday ay kaagi si Jumel, no? Nga naman? Ilong tuwapos banday ng mataa. Namatay ang iyang mga ginikanan tungod sa ka car accident. Di man ka may bawa na. Okay ka ni Jumel. Ingon bitaw si Day Cherry. Nagdako si Jumel sa iyang iyan. Muna hinungdan nga nakasiguro kong butan si Jumel. Pa, hapiton na ba kong Jumel? Asa man mo? Manimba. Very good. Unya, anong wa pa bang ka mangandam diha? Sige pa, maligo na ko. Thanks sa imong pagsalig sa akong boyfriend. Anak, pahimang nui lang siya. Nga dili mag-abusar. Kay ako yo'y iya makontra na.
kung iya kang pahilakon. Hoy, baboy! Ngano, nay? Oh, nagnanay ka na ako? Woy! Ano magnanay gugunin mo? Nga mo may akong gusto nga ikay mahimong nanay sa umabot na tong mga anak. May gani. Huwag ko mabisbisi mong laway kung naitabo, papsus. Ngano, ang sabay mong buhaton? Sa uon akong tanang usik sa mong laway. Oh. Og akong ibalik ni mo. Ha? Kung ibalik sa imong baba, pinagi sa akong lips to lips. Kaluod ni mo, uy! Lips to lips ka? Kalahira di mo, Jumel, uy! So, sige pre, atong Jumel, uy. Kato, buutan mo to ako, buutan di. Mana ba? Luod ba yan ni mo? Basta buutan ako ka istorya, buutan sa ko. Pero di sad, ay, sos! Kamaing itsulala papap ni mo, day. Uy, tiya. Niyara man di ay ka din, Hikoy. Sayo kayo na ng bahay, Cha. Wala! Ako nanumbay? Imo kong gitawag kay nangutana ka kung nanong sa iyong milakaw sigaw Jumel. Ako nanumbay? Ayaw pa makagbabuya ka, uy! Musimba man ko nutos, Jumel. Mo'y sabot nilang anali. Ha? Nagsabot sila si Anali? Pagabot yun niya, Chiri. Nanawag na sa anali niya. Nagakusgo kong Jumel, oy. Sa diyang gisugot siyang anali. Uy, kuno ka tiya. Ikaw, okay, ha? Unggoy kiat, ha? Kira tiya, ako gingnan ka Gingnan ko? Gingnan ka kuwi tiya. Okay, Ray. Sagdihilang tos, Chere. May nang makapahungaw. Siya sayang sakit, sayang dugang gibate. Simbahan niyo kung napuntahan. Iyo kami. Wag ko mahinumdum nga nakasuot kong simbahan. Yeah, you can so. Yung abot ko din eh. Later can go, later one. But now you can so. Bago patingaling na human na misa. Anugon. Makasaksi unta ko unsay buhaton sa pare nga magmisa suot sa simbahan. Let's buy water. Doon naman sa doon tayo misa sa kapilya doon sa mo, pero mulabay ram ko. Suot ba ka ko, no? Kanang babae nga gigunitan sa kauban ng lalaki. Siya katong gilabnihan og bag ug akong giuli. Pero gigunitan mo nang kamot sa kauban ng lalaki. Iya ka nang uyab. Ubi ako dun eh. Nagdutas kong gibati, oy. Nga naman? Nagkasimba ko sa'yo. O kauban pagid ako ang lady of my life. Ering. Wala lang di ka mo to. Basta mo na tinuod. Doon na day ko'y ihangyo ni mo. Unsa man na? Ipailaila ti kasi kong Luding. Unsa? Ganahan kasi makakita ni mo. Gabi gani. Pero tinayang kuganga siya diyang ako siyang gigakos. Kanto kaning imo kong gisugot. Ug tungod sa kong kalipay, ako siyang nagakos. Mao na itong tingog akong nadungog. Oo, si Tia Luding to. Sa pagkamatay lang ni Papa ug Mama, siya na mo'y nagkatiman ako. Ug mihangyo siya na ako nga, dadon ka sa bahay, aron iya ka makita. Ganahan sabot ako makakita niya. Pero tingalig may buwong si Papa, nanong dugay tang nauli. Ato lang pasabton si Papa ni mo. Dili ka ako mauwaw? Uy, di ka gyud mauwaw ni Tia. Maay ka si Tia, uy. Nya, mga tutas bahay, ha? Sige, pero mamalito na tag madahan nato sa imong tiya. Ay na lang, uy. Sigurado gyud ko nga may giandam siyang pamahaw. Ato lang ta mamahaw sa bahay. Uy, mauwaw ko, uy. Di ka lagi mauwaw dito. Mudiretso ta dito, ha?
Tiya, Ah. may ikaw bang chicks agaw? Oh. Hala, tingalig si Annalyn na. Di, oy, piso. Ha? Naray. Tiya! Aray. Tiya! Doon na kayo bisita, Tiya. Oh, sa chicks. Ikaw ba si Annalyn? Ako, ma'am. Gidagyo ko din ni Jumel. Nakasamo kinuon ko nimo. Ay, wag yun ka makasamok, day, Annalyn. Nalipay kay ko nga niya ka, day. Mulay akong gipangayo ni Jumel. Huwag magilipansin ako. Hapit na malangkat akong ubol-ubol. Sas! Papansin pagid ka diha, oy. Day, Annalyn, ang kaning tambok ba? Gagaw na siyang Jumel. Si Lokoy. Wala yung tambok. Oh, ako ni Iyaan. Kining... Gwapa. Gwapa, gina lang. Hello. Gupang, Annalyn. Ay, moding! Ikaw gigipili sa akong agaw, Jumel. Nawan ni taons cherry. Gaulo ko eh. Ay, magandam di ay ko sa atong pamahaw, ha? Lokoy, do. Dali diri do. Tabangi ko diri sa kusina. Ari lang ko. Ako na lang, ma'am. Ayaw lagi ko sampitag, ma'am. Uy, malipay kay ko kuntiya. Nalay mo isampit na ko, day. Sige, dali na, tiya. Yes. Si Annalyn makitong kauban ni Jumel pa. Huwag sila katawag na ako. Ngaduol ramang kaayo ko sa bahay ni Jumel. Kapihan nila, uy. Makapahiubos. Grabe ang ako pagbasol nga nung ako pa silang gipaila-ila. Dili ka malain si Day Cherry nga wag gyud siya agdaha. Marag na ibaw man tingali siya nga ni ako. Ay, mo anhiramang ko na siya din ni Denali. Ngano kinahanglan pag gid siyang sampiton kun mo anhi ka. Bitaw, Annalyn. Di na pwedeng mamahaw ta nga. Di na kinahanglang tawgon pa siya. Samok ba ning kaon na, eh? Aron may samok ba ako na tawag ko si cherry? Akong imbitahon nga ari sa maaw. Ayaw nagbuhatagaw. Ha? Gusto na ko masulo ang akong love. O gusto sa basulo ni Tia Luding ang akong love. Ganong kinahanglan pa man siyang tawgon. Sina, uparentas to pamahaw. Buot-buot sa ning... Tingalig, lainon sa pagsabot ni Day Cherry ang akong pag-ani. Ako lagi ato si cherry. Samok Nasad. ka ni kaon na. Sige na istorya ni cherry. Total, mo pa matang magsugod og kaon. Hasa Ako ba di ay? tawgon. Haday, ikaw rin nag-unang hungit ni Lokoy. Mapaganit ang mga je. Oo pa siya. Dinila mo, ha? Dinila mo. Ayaw gyud mo una-una kaon, ha? Anilagin mo. Unya ra gyud mo gungit. Kapabor ka, no? Abi kay nakahungit naman ka diha. Nalado as Jerry. Nga pahibaw ang nasanali. Makalagot yun, uy. Ayo! Cher! Ano ni ama ni Kulukoy? Cher! Ngano ni amang ka? Dali ko doon na. Nganong ni aka? Oh, nanamdikas doon. Mga dito ko nawag niya sa bintana ko, namdikas resportahan. Sa badya? Ay, pari ko aron, bawon ka nga na sa analis amo. Ang uyab sa kong agaw ba? Narito ko pa, hindi tayo. Unya? Patuon ka. Aron, magigdo nga na mo pamahaw ba? Ato ka mahaw dito. Pero, kita gito pa na. Imo may nagtupad sila sa agaw sa Jumel sa Annalyn, kita mo itupad ha. Da, may gibuhat ko eh. Ay, siya, ato ka dito. Ato na. Wabigin mo yung mga aon kay ato kapakanon dito. Gawat sila ni mo. Manay ko pamahaw. Ina sila, salamat na lang. Hala, luod ka? Sa luod ko. Di ba? Laro ay masultihan ha? Nanluod ka ba? Nanluod ka? Ngano ko taong maluod man ko? Sabi. Akong giingon ni mo, doon ako gibuhat, di ka kasabot. Gawas pa, manam sa ko pamahaw. Hala ka di ay. Kapoy ni mo, oh. Sa man, ha? Sa may pong cherry Lokoy. Doon ako na siya gibuhat ya. Malakas ako na siya pamahaw.
Naghago lang yung gada. Kaon ako eh. Tampasa eh. Oh. Sina. Upadayan tas ng pagpamahaw. Yes! Nag-guilty man ko, Galik magtuo si Analing, gisakit ang yun ko. Kasi lang yun si Jumel ang nagkauyap. Ay, wato na lang ko silang Jumel, Ganahan lagi ko sa imong fried rice, tiya. Ay, salamat nga giganahan day kaday Anali. Labi ba yung muluto si Tia, Nali? Labi na yun ka ng adobo nga murik si Charon? Agay. Kana bang pinalagto ba? Agay. The best ka na siya, na? Kaya ko makakaya putahe ko. Nga pamamanay. Kaya ko pinalag to ba? Saba di ay, luwa na ay. Siyaro pa kang busog. Unyara ka magluto na lokoy. Kanang pinalagtob, kanang mo pauli ka na sa probinsya. Ita. Nalitan na da. Hi! Yadi ang akong BFF! Dali. Dungan ni Miss Pagpamahaw. Ako man kong gihangi sa Jumel nga paanihion sa Anali. Sige, lingkod, chair, lingkod. Day chair. Mulingkod ako kung ako ikatupad si Jumel. Ha? Pida. Wa magid mawas akong hunahuna nga akong nakita dito sa simbahan. Ang binuhat nga kanunay kong madamguhan. Ang binuhat nga kanunay kong gihandom. Akong nakita nga gigulitan na itong lalaki nga iyang kauban. Kiyat mo yap? Ipasakay ba siya sa auto? Aw. Angay ito niya katong iyang kauban kay parehas mo silang nindot ang trabaho. Atay ba yun? Anong nasinam ko? Sige man akong gihandong katong babayana. Uy! Lasmag mo ka! Watero ko ito yung abay. Sorry. Murason pa yun dala! Bumakat! Bay, wali din ako ito yung Kung sukuli mo. Sukol! Sukol! Wali ka masukuli mo, bay. Ingnan tagang sukol! Sukol! Ikaw gino'y mahungawan sa kong kalakot! Sukol! Maldita kay ka, ha? Imo gipaantos ang akong kababata. Akong gituyo day, nga mauli una siya. Una ko pahibaw nga ako na siyang gisugot. Kung adtugo dito sa bahay, tinaling mga litsiyag akos na ako. Na, kadakong gubot. Aw, gakson tagyo ka, tungod sa kalipay. Tanawa. Wag ko masayop sa akong duda. Wabay na siya tiyong-tiyong sa mong pagpauli ay. Ikaw ba yung mapakya siya mong ipaabot? Wa pagka-chair? Tingali. Nabangga ng auto nga akong gisakyan. Saning tawhana daw. Tinuod lagi. Uy, di ko magdugay ha. Kanang malimpyo pa magugos sa kong kwarto. Ako di sa ko magdugay. Kay nakasiguro ko, taas na ron ang liog ni Papa sa pagpinaabot na ako. Ang iya magong nasayaran nga manimbarami. Ihatod ka lang ko. Ay, dapat lang no. Sa may gamitan mo ang sakyanan. Mananggit sa ko sa imong tiya, Mel. Okay, sige. Una, tagaday ha. Bye ninyo do ha. Mananggit ako sa imong tiya, Mel. Balik-balik niya din hiday ha, Anale. Basta mahigayon ko, tiya. Okay. Ako gisiyang dadon din siya kay na naman ko sakyanan. Karasab ka ha. Malipay ka ikuday kuno anhi ka. Sagdilan, tiya. Mananggit akong taro ni Papa kung dadon ko din ni Jumel. Le! Pauli na ka, Le. Sili, oy.
Say, li? Minupusan ng liti bali. Ay, mura managli-li. Mura mo yung buhaton, li. Le. Dagan mo sa inyo, le. Ay, ano? Doon na kayo manghod? O baka ikagaw nga. Parehas ni mo ba? Kagwapa. Kanang cute kayo. Dotag po naman mali. Kayo ba ninyong paliwatan? Ako'y nainitiwa. Nagkalisod ka, oy, lukoy. Ikaw ba, gaw lukoy, no? Gara, sad ka. Lukoy. Lukoy lagi gaw. Lukoy. Ikaw ba, gaw lukoy? May nang mahibaw ka. Si Annalie Ray, prinsesa sa ila. Ug minyuan ginang ko siya. Unya, dadon din Ang mabilin siya ila, mauna lang ang ilang rayna, ang mamang Annalie. Ang mama lang ko agaw. Mama ka ba? Pulos lagi kakabuang, Meloy. Sige nang pihiyatan ako. Kitingalig, nabala ka na turon sa papa. Sige. Di ba ka kapapugong? Tiya, ulit na ako ha. Okay. Salamat kay Islami ang pamahaw, tiha. Murag, di ko mutagam. Salamat sa pagkakos, day. May noon. Balik-balik baya din ha? Magikis na. Renan, dong. Anong niam ka ba? Gisultihan ko sa suki na ko sa trapo. Nga iya ka ko nung nakita nga gidadinis mga pulis. Nga naman. Gidalang ko sa kainit ma. Gidadaan ka na ko og paniud to ni mo. Anong nanghago pa magig ka mo eh? Kinsa man di ay laing mo tabang ni mo. Dahil sa unsaw man ni mo sa paggawas din Kung mapiyansahan ko. Pila may piyansa. Nabayran man ko sa usa ka sako na kong trapo. Mauni ako ilukat ni mo dong. Ayaw na lang paghuna-huna anak ma. Tago-uwi lang na imong kwarta. Dili na mahimo oy. Bebe kadiyot kay makigsulti ko sa mga pulis. Ayaw na lang lagi ma. Unsa ito kalibutan. Tingalig. Di na mo balik din katong akong nakulatahan. Makagawas lagi gapon ko. Dili ko gustong magdugay ka din sa prisuhan. Mahadlo kang maparehas ko sa kong amahan? Mau ba, ma? Dong Renan, taas ka paghigayon nga latason. Ug dahibaw ko, may mahayag pagyapong kaugmaon nga nagpaabot nimo. Ay ko padungga na, ma. Unsay mapaabot kong mahayag nga kaugmaon, nga wa makagrado. Mao ni hinungdan nga. Miatras na lang ko sa akong tinguha na maila-ila ko ang binuhat nga gituhuan kong makalipay na ko. Sobra na nga akong pangandoy. Nga nung miatras man ka, ayaw kalimot dili kita mo ay makabuot sa atong kapalaran. Di auto, ma! Di auto! Dato ang pamayhon nga migunit sa binuhat nga nakapabuang ako. May naibgan ka ng babay? Gikanlat ko na siya sa akong kasing-kasing, ma. Buang kong nangandoy nga maila-ila siya. Sa ako nang gikaingon, dili kita mo ay nagbuot sa atong kapalaran. Kaklaro sa akong nakita. Igunitan siya sa kauban ng lalaki. Malipayon sila. Usaray buot ipasabot sa akong nakita, ma. May uyab na katumabayana. Dong. Sa akong kalagot. Bisag watuyo ang nasagiran ko sa akong gikulata. Dali kayong mitugnon sa iyang apapangig ang akong kumo. Babay di ay ang hinungdan nga nung hiakatinhi. Nga ako yung kabuang mo'y naghatod ako din his presinto. Murag ang investigador man tingali nang miapod. Makigsulti ko niya. Ha? Magsusi ko kung unsay akong buhaton aron nga makagawas ka dinhi. Kung piyansa o baka multa ang gikinahanglan, may damang kong... Maayaw lagi usiki ang imong kwarta. Anak ko ikaw. Busa buhaton ko ang tanan aron makalaban ko nimo. Dinhi ka una. Ma!
Salamat ha. Oh, nganong napasalamat man ka na ako. Ako mo ay angay mo pasalamat nimo kay gibusog ko ninyo ni Tiya sa pamahaw. Sige mo guhang yung Tiya nga gusto siya makakita nimo. Pero may magugan ako hisgutan ni Tiya agon. Imo kong gilibak? May mo ka na ako libakon. Sige mo siyang susin ako kon kondo na ba ko uyab. Kaya gusto na siya apo. Sa una pa lang itong parang kita, wala ko mahimutang. Ug si Tiya mo ipirme na kong sumbungan sa makabuang ng kapagbati diyan mo. Bantay bitaw gyud. Oh, nga naman? Tingalig mag-ghosting ka sa higayon nga makakita kaglabaw pa na ako kagwapa ha. Pagkasal na ba ba? Doon sa ko. Karon pag ko ma-in love. Ug di na ko makatugot na mawa ka na ako. Mao nang pagkasal na lang ta. Nalimot ka sa akong gisulti. Kinahanglan nga magkailhanay una tag maayo. Una tag maghisgot og kasal. Ay, pagkadako sa sapiansa, uy. Ano mo piyansa mo sa kama? Wa ko'y may paluap sa nahitabo. Unsay mo kalibutan? Giuna nila sa pag-adto sa ospital aron matambalan dayon kini. Mayo manggod nang mapiansahan ka. Di lagi mo kihatong akong gikulatam, ha? Labi nagparihasab na ako katong tawhana. Ha? Quits ta. Babae gyud nakaingon. Di mo pa masangil ko, ma? Maglagot ba ako nimo? Na sige, dili na lang kumutingog. Mula kaon na ako. Pauli na lang. Mahimutan da ko dong rindan nga maghuna-una nga ni akas presuhan. Mangita ko og asa kong ipuno ining akong kwarta. Gusto gyud ka masuko ko nimo, ma? Dong rinan. Pauli na lang, good. Guwat ako sa ato. Muuli ako. Mura giatangan ki kong papa. Ako lang mga tarungan. Ganong nadugay ko sa paghapon mo. Ayaw na lang. Ako rin mo pasabot ni papa. Murag, nagdiyong man ang mga mata ni papa mo. Ako rin lagi mo pasabot niya. Hindi ko mag-utagad niya. Paulit dayon. Dili, Anali. Labanan tagyo ka. Natod na ni Mos Anale? O tiya, abagin ako kasabaan mi kay. Nadugay man siya sa pagpauli. Nagkasabot po na yung amahan nga gusto ka makakita siyang anak. Giapil di ko ni mo? Siyempre tiya. Tinuod masabgod nga gusto ka makakita niya. Aw, tural. Butan siya, no? O tiya, mo na nagkadanin ako ang iyang kabuutan. Pero, prangka kay siya tiya. Nalipay ko nga siya mao'y imong gipili, Jumel, kay ni Cherry. Oh, anong naapil man si Cherry? Ay, ako magong nakita ang kalainan nilang duha. Sa diyang nakita nako si Anali, natukma gyud ang akong expectation. Wa, say pagpakaroon ing nundong. Samtang Cherry, ay, di gyud lang nako tayoon. Makita ko ang nagpahipi niyang kasina. Kana bang gustong labaw gyud siya bisan kang kinsang babae nga masuod nimo? Iyaan magugkan ako, tiya. Klaro kayo. Nga arigo ka mulaban ako. Oh, natural. May katarungan sa kong mulaban nimo, oy. Giisip ka na gud na akong anak. O kaaway ko ang mudaot nimo. Tiya, daghan kay salamat. Dong, ang pingi gyud si Anali, ha, Jumel? Wow, ha? Iba na talaga ang may inspiration. Pangita na sag-uyab, aron upat na tang manuroy. Day, huwag ko mahangol ang mga lalaki. Hala, di mo guna kahangol kung magpahigot ta. Sign of progress na. Unsa? We're not getting younger any longer, Day.
Busa, panahon na nga mamili tagi kauban sa tibok na tong kinabuhi. Ngano ka, uy? Ikaw ba? Mga mong mangkaday, uy? Unsa? Wapagina sa kunahon na ang magminyo. Di ba mas ko gusto magminyo? Pero, ganahan kong Jumel. What if makapasar siya sa akong challenge? Usa pa may dukayan. Magpahigot ka dayon? Taod-taod naman sab na akong na-enjoy nga akong pagka-single. Sa ito pa, magminyo ka na? Di pa, uy. Ang akong giingon nga na-enjoy ko na ang akong pagkadaga. O kung si Jumel nagid ang para nako, why not? Basta, friends naman kaha mo si Jumel. Of course, no? No string attached whatsoever. Oh, kung mauna, why problema? Day, ikaw niya akong maid of honor kung magpakasal mi si Jumel, ha? Unsa? Mani na si itong gwapa, tiya? Kinsa? Si Anale? Si Anale rin siya gwapa sa inyo? Ano pero siya mo, tiya, eh? Kakinsa man di pasabot ni mo, halo koy? Chiri ko, kato chiri, waidak ko ito. Hay, Indot kayo. muanay pa ka to siya, nga may uyab mas Jumel. Wapa mo guyuyab. Nagwa pa kay uyab sa man. Lano? Ako na yan ihong chiri, samkay. Uy, hay, kani mo lokoy. Pansinon ka ka na tong tsire, nga muram kag baboy, wa pagitrabaho. Ba ni mo, tiya, eh? Grabe mo, bragdaog na ko, ha? Agay. Maabot rin yung panahon, tiya. Ngayon mo kong daigon, hawa niya. Sige ka na, kung saan tagod kapag daig nga kinanan pa man kang sugoon, aron malimpyo ni nga tumbay, aron makainit kag tubig, aron niya makalungag. Gihingin lang ka man tingali sa inyo. Why? Pirtim king hilak mama sa akong pagbiya dito sa amo. Ha? Milak mama ni mo? Hilak ko eh. Tungod sa kaminaw? Dili. Oh, anong milak man siya? Akong gidaya kan siya. Flowers for you. Uy, mapauli na noon ko, mo pagi kong kitagaag flowers. May nang karon ka na ko tagay. Aron dado ninyo sa imong kwarto o sigihan mo kiss. Nga katagaan man ka. Oh, sigurado man yun. Gawag sige na kaghandom na ko. Mao. Ay, sao na lang ang paborito na kong pocketbook. Mas tinito ka nang magsigag kiss sa flowers nga ko hinatag. Di pa madaot ang imong mga mata. Bright kining akong boyfriend, oy. Thanks sa flowers, ha. Mayroon tag, di pirmiho ni sa akong boyfriend. Uy, Rinan? Niyaman lagi ka. May ikyas ka dong? Ha? Tutubag ako dong, Rinan. May ikyas ka ba? Wamoy! Wadto ra ba unta ko sa presinto human ko maluto ang panihapon? Bibian mo ko. Hey, wamgid pakita ang biktima. Unsa? Gingnan na bitaw ka mga. Ayaw ko piyansa, he. Kita nga di ko ikiha. Awag yun. Lapas naman ang 24 oras sa ilang pag-detain ako nga wikiha. Mo itong ilang kong gibuhian. Nagtugaan ka ba na ako sa tinuod, anak? Giingnan ko bitaw ka mga. Ayaw pag-unaon nagpagpiyansa lagi na ako. O sa itong kalibutan kung di mo pakita nga akong gikulata. Wagin mo to nga. Ay, salamat in taon kung mao ka na. Dili mausik ang atong kwarta. Magsuka na lang noon ko. Luto naman ang inununan. Pahuwayon ako ma. Huwag ko'y tarong kinatulgan kami ira. Kaon una. Aron ha, diretso na ang imong pagpahuway. Kadiyot kay magsukat ko. Oh,
Di naman sad ka, koy. Ano, si problema na mo? Halawa. Tuwa ko sa gawas, tiya. Lasa ba yan? Pida sad ni mo eh. Kakitagi ko nagluto ko dire. Migawa sinuon ka. Mayo, kay galuto ka. Ay, hapit ko doon ako malimti ang pagtimpla sa sinigang bangos nga mao'y paboritong Jumel. Mayo. Oh. Sakto na yung gibuhat kay nagiluto ka. Oh. Yung sa tayo tuyo na ko, ha? Simisugo na ko. Ay, ang pagpaaslom, ragod. May gani kay di apay nabiling tunga sa sashit. Ngay akong natimpla. Sashit. Wakato na. Pahita sa naman tiya. Oh, pait. Sabi pait na ako, koy. Ikaw ba? Mata ka nga di kumukaw na nagsinigang. Ya, bangos pa yun. Oh. Hindi mo giluto. La, kibaw di ko, koy. Nga dili ka mukhaon og sinigang. Talaway ka trabaho na ko. Hmm? Mo'y permi na ko ipaluto ni mo ka ng dubong humba. Dali, ragay kang isod ang naglungon, koy. Bago ka di ay. Nindot sa. Nungong taon ka, imong taon ko pag umangkot ya. Sa ba di ay, kaya nanungon ni mo, ikaraho. Tanawara ko na mong lawas sa amin, oh. Ano man eh? Bisan pag sa amin, mahuot ka. Katawa ray masod. Wala. Naingon yung kag baboy, anak po eh. Niya mo pag kinaham ni mo, baboy. Di, tiwas, impas. Sagdilan diya, kay kuyog tigas lungon. Simbak ka. Bahala ka dito masod sa mot. Ay, sige, taon ka panaway na ko eh. Dili pag panaway ng ako, koy, oy. Dili na, oy. Pakonsensya ning ako, Iawat na lang ba, madutlan ka. Kabaga na ba ning apinga? Ang pingi sa taon ng imong lawas, koy. Anta pa, nga na, nagunsa mang kasgawas. Ay, altang sgwapat ya. Ano mo agi ba? Wala no. Kaging nanday kang Jumil nga iyan nasang dadon din sa anali. Sa naman taon siya. Nalira na gwapa rin. Kisa man day basabot ni mo, anak. Chirit ya. Nandot ka. Ha? Cherry? Uy, lukoy. Dili ka pansin ng cherry dong. Maayamang si Jumil ka. Sa'yo ang nangandam sa akong BFF, Ikaw ha? Ako rin imong kibantayan. Usara ko na nga tong kwarto. Natural. Makabantay yun dayon ko nimo kung nasa imong buhaton. Nakabantay magani ko nga permi na lang naa sa ibabaw sa imong lamisa ang imong cellphone. Unsa? What is? Dali mo mabasa ang message sa imuhang Prince Charming. Di ko gusto magpaabot na ako si Jumel, day. Ha? Masuko di siya kung madugay ka sa pagawas? Dili, uy. Masuko siya na ako. Na, tingali di ko masakay siya auto. Romantiko si Jumel, day? Kaayo, uy. Nakasiguro ko nga may flower na sabna siyang kipalit para nako. Ay, hapon din siya mo palit og flowers? Hapon ko no, aron ako madasa amo. Aron ko no, sigihan akong kiss dito sa akong kwarto. Romantiko gidi ay. Bitaw. Pero, abi ni mo, dili gid siya laay ika-istorya. Tanaw ni mo, formal siya no. Pero, makalit ka lang katawa kay sagulan man niya kumidya nga isulti ni mo. Happy ka gid ay ni Jumel? Happy gid kaayo day, as in happy. Tingali, magkaingon ako nga, wa ko masayop sa pagsugot niya. Dong, ayaw na taon pangulata, ha? Kay taon, mapriso ka lagoy hinungdan. Buang nga, bitaw, nainit lang ko sa dihang nakita na ko nga akong crush nga may kuyog na lalaki. Unsa? Murag giduslak ang akong kasing-kasing, ma. Na-inlove na ka ko, ma. Hi! Ganyan na nagatang na ko ang akong Rayna. Ganay na ra gyud. Ako na lang giubanan kay aron ba dili laayan. Ay, tinuod gyud ay nga hapon ka nang muda og flowers niya. Aron doon na siya mahagkan. Kung tuwanaw niya siya siyang kwarto. Siguro ka? 100% sure.
Dali na. Ihatod ka na ako. Day, dali na, Day. Sakay na lang. Total, doon rabi ta mugbay si Jumel. Ay, ayaw na lang. May lakaw pa magug ko. Tingali ko sanay mo lakaw, ha? Pero minalagyo kang mo palipad. Dili man sa ka magmingaw, kay kauban man nimo ang imong Prince Charming. Ako ginoon siyang lingawan permit, Chera. Asa bigyo ka kay amo kang ihapit? Ay, okay ra lagi ko. Ay, lakaw na tayo, uy. Tingali ka ng laayan ng imuhang Prince Charming. Di ka mo sabay na mo? Thanks na lang. Anali, dali na. May baliba naman si Cherry. Okay. Mo namin mo, Day, ha? Enjoy! Dili ka magmalipayon uban kang Anali, Jumel. Nganong niya mata din eh? Gigotom ko. Dito na lang unta ta sa bahay mangaon. Sigurado gyud nga nagawatos papa. Nananghid ako ni Papa nimo. Unsa? Ikaw ha? Nag-abusar na kit ka? Di man tingali pag-abusar akong pagpaila ni Papa nimo. Nga tinod anay gyud ang akong tinguha diha nimo. Kay ngano di eh. Wala ka gusto makiguban ako din sa restaurant. Gusto, uy. Pero ikaw rin akong giuna-una. Tingalig mabuslot ng imong bulsa. Aron lang ganahan kung makiguban ni mo. Oh, bahala lang mabuslot ang akong bulsa. Basta kay di lang ang akong kasing-kasing. Uy, nianam na itong order, oh. Lamian lagi ang pagkaon din, no? Nagkagusto ka? Of course. Gawas nga lamian ang menu. Kauban pagit ka na ako. Wow, kanindot sa kanta. Ako nang request. Ha? Ganahan kang mo na itong theme song? Mahig yung kay ka mo pili, no? Kisa na siya nagsulti ni mo nga. Paborito na akong kantaha. Si Papa, no? Di, uy. Kinsa lagi. Ang akong kasing-kasing. Anong imo magigunita ng akong kamot? Aron ako ipasulong ni mo ang atong engagement ring. Ako na isulong si mong tudlo, ha? Timaan, ngaway katapusan ang akong paghingkugman mo hanggang sa walang hanggang ang pagmamahal ko sa inyo. Ako nang isulo, ha? Ayaw to kaya. Ingon ka ni anak kamahal, alam ka na ko, Anali. Ampingan sab nako kining maong sing-sing, Mel. Sama sa pag-amping ko sa imong kasing-kasing. I love you so much. Pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan. Uy, anak. Nindot man lagi kag sing-sing. Wa ka kay bawo kinsa naghatag ini? Wa man tingali lain. Ang imo man tingaling boyfriend, si Jumel. Nananghid siya nimo. Nga iya kong hatagan ron og engagement ring. Uy, engagement ring? Mag-menu na mong duha, anak. Kung ingon ni anak kalabing si Jumel, makabalibad pa pagka ko kung manghangad na siya kasal pa. Aw, kan na. Ayaw nagyubuhi is Jumel, anak. Imo siyang gitugaanan sa paborito na kong kanta, no? Wa man siya mangutanan ako. Ngano di ay? Na-amaze ko. Serihang gikanta ang hanggang. O, happy ni mo. Iadayan kong gihatagan ining engagement ring. Anak, mahal kag yun ni Jumel. Ang tanang mga importanteng kasayuran bahin nimo, iyang gihatagan og bili. Si Jumel ang alang kanimo, Anali. Kanina ra ka din sa pultahan? Katong lalaki nga migunit sa kamot sa mitawag na kong hero. Matingal ito ang iyang uyab. Matingal ito ang akong nakita nga mikuha niya gikan sa iyang nagitrabahoan.
Kadtod ing babayhana ang imong gihuna-huna. Di siya mawa sa kong huna-huna, ma. Nahigugma ka na, Renan. Ambot. Pero kinalang mawa siya sa kong huna-huna. Tiya, magminyon ako. Uy, kanindot ko daan ang balita adong. Unya, misugot na dates Anali nga magminyo na mundo ha. Wa man siya mo reklamo. Sa diyang, ako siya gihatag og engagement ring. Oh, engagement ring ha? Siya nanghatag og engagement ring daw. Ako, gaw lupoy. Lukoy. Liwat mo kasi mungiyaan. Lupoy, lamihang ununan. Kita mo duha magkuhan daw. Kailangan mo sa engagement ring ngay mo higihatag sa mga uyab daw. Ha? Tag 295 point? Ha? Ilam di ay. Unsay 295 point? Pesos! Pesos doon! Doon na din lang 295 point. Doon na di ay kanang tunayag paak. Kaulukoy no? Tarong istorya, imog yung ibalik ko. Han may maiwi, kumubiya usa ka din ebe. Kaya biya ito tiya ka. Sige. Ilas. Dala kag tigaw da. Hilo mo ipalayo sabi, tigaw mo kay koy. Ay palabi ka stress na ko di agaw tiya. Ikaw ray, magkonsumisyon niya. Kung di mo madawat ang iyang komedya, magkonsumisyon ko ka. Bitaw gyud gaw. Why? Gusto mo ko di Japonan niyang kunot siyang lumi. Why? Why lami? Hilom diyan lokoy. Bibi, pahawa ko no din hibi. Aron magkatarong mag-istorya ang Jumel. Ano lang, direte, please. Maminaw lang ko sa istorya ba? At pagpilaon din ang gipalit ng engagement ring daw. Wala, engagement ring ko. Engagement ring ba? Pilaon. Di man mahalon gaw, pero di sa baratohon. Di po anang tunayog paak. Bitaw gaw, joke lang ko ito ako. Palitan ka na kung bratong imong lab. Nga ikaw yung palit gaw? Imong ikaw ba, palitan ka na mong brato imong lab, nga 6 mo kayo ito. Gwapa ko kayo. Sakto yung kagaw, tumpak. Lagi mo nga ni. Kanya dong Jomel, kanus aman mo magminya. Basta, hapit na siya. Sakto naman karga sa bulsa gaw. Kaya minyan mo. May sobra pa ginoon gaw. Bisag bungga pa nga mong kasal. Ihatag yun siya kung mahal ang usa kaing granding kasal. Aron di siya magmahay, nga ako'y gipili niya. Aron mamahimo niyang bana. Unsa to? Pagkaslan yun di Jomel si Anali? Sagdi nga iya mo ng uyab. Anong suko mo gikachar? Ay, oo mako masuko. Nga na masuko man ko nga sila may uyab. Pero ibo ka sa akong igagaw sa. Hay, hilom di oy. Takala kag ngal-ngal da. Saan dito mo gihangyan ako ha? Nabayran ko na mo bisag pila basta maimo na gina ka akong igagaw. Ha? Hala no? Imo ginitong gidibdib o kuya ka? Gidibdib yun binibini ng sirina ng buhay ko. Sa? Unsa mo gisalti? Basta. Gidibdib yun binibining sirina ng buhay ko. Sus! Mabuang ko pagdugay kong atubang nimo. Labaw pa kung mabuang, Cher, kung di ko na masugton. Ha? Sugton ako. Sugton ka kinako? Okay, pa ako dito. Tamparos ng noong ka? Hoy, may baw ka. Unya nagmayabag ko ha? Unya nagmayabag din akong utok. Gina, Cher. Kaapoy ni mo. Di ka na, oy. Cherry! Cherry, ay kubyay! Cherry! Cherry! Igagaw ni strawberry! Magpagkasal na sila si Jomel o Anali. Dili ko magkatugot ini. Buang abay na ako eh. Musinggit yun ko sa kay ubos nga silingar ba kay ni Jomel. Tingalig magkadungo si Jomel. Samot nga mawawan ko.
Dili. Dili ko makatugot na makasal si Jumel kang Annalie. Ako may una sa kinabuhi ni Jumel. Paita eh. Pariyaram tamig dagwa ni ikaw, Jumel. Pero, wak magin maibos Jerry na ko. Ano atong gisang agaw? Manaaman ko? Kumplitong takustanan? Ngano ka? Ya. Milambi man ang imong wait. Wa iya eh. Kasan gini si Jerry iya. Iya yung gilad iya. Ha? Giyan sa man kanya pag-ilad? Naliman ka iya. Iya ko na kong bayaran. Ha? Anong tabangan ko niya? Tabangan ako siyang maiya si Agaw Jumel. Mo na iya. Unsa? Gihaylo kang Jerry? Awa kong masugot iya eh. Maayo niya iya no? Ako siyang tabangan niya. Ako alaot iya. Ano malaot man ka? Naibugo ko niya iya. Kung ako siyang tabangan nga maiya si Agaw Jumel, muhila kong dugo iya. Hilom di at lokoy oy. Pero tinuod yun nga gihaylo ka ni Jerry aron iyang maangkon si Jumel. Tugaan sa tinuod lokoy. Ay kablaka na siya. Wala mahimo si Jerry sa pag-ubasa mong relasyon yan, hali. Mo propose na ko niyag marriage. Aron, sigurado nang di na si mawa sa akong kinabuhi. May pa, Jumel. Aron makakita na kong apo. Nagandoy na lang kag-apot, ya? Oo. Kana lagi kon iuban gihapon ko nimo sa inyong pagpuyo ni Annalie. Anira gihapon ta din ni siya. Way malayo na to. Ha? Magpaduol ka gihapon ni Jerry? Di siya magkagawa sa mong relasyon ni Annalie. Yeah. Dong, huwag ka mahadlok sa gisugo ni Jerry kang lokoy. Kano mahadlok ko siya? Nga asawa ko naman niya si Annalie. Siya mo'y buhaton kong inahan sa kong mga anak. Basta nang gipost ni Annalie? Sing-sing? Engagement ring? Muna tingali kinigisulti ni atong baboy nga magpakasal na silang duha si Jumel. Animal! Ipagkarpo pa yun niya dinhi ang engagement ring nila ni Jumel. Nahana na yun ang tanan kong paglaom nga maangkon ko si Jumel. Pero dili ko mo surrender. Dili! May nanawag. Si Annalie. Day! Nanawag lagi ka. Oo, nakakita ko. Sabay mo nakita? Ang imong engagement ring. Engagement ring lang na, Day. Dili pa na lisensya aron magpakasal naming duha. Kada kay imong gipasulob ni Jumel sa imong tudlo, dili ka na gyud makaikyas, Day. Sabay dili makaikyas? Nga magpakasal na mo duha. Dili na bitaw ko makaikyas, Day. Ha? Bisag si Papa, nakaingon yun. Naangay ko na pagkasalan si Jumel. Well and good. Niya, kanusta naman ang wedding bells? Nakuha na lang ko sa iyang wedding proposal. Kinahanglan pa pagod na? Kana kay imo nagipasulob sa imong tudlo ang engagement ring, mauna na. Kini maong engagement ring. Timaan lang na nga taken ako. Nadili na ko mahimong manguyap paglain. Pero sa gayon nga mo propose na si Jumel nako. Ako dayon siyang tupagunog. Yes. Pag magpagkasala dahin mi duha. Ikaw unyay akong maid of honor dayha. No. Nalibay ka sa akong gipost, day cheer? Oo!
Oy, oy. Nalipay kay ko sa nindot kain imong balita. Sige day ha, kay may gibuhat pa ko. Oh, wala. Nagka-disturb ko di ay ko nimo. Sorry. Okay, day, sure. Basta, ikaw may akong maid of honor, ha? Okay, day. Sige, day. Bye. Bye, day. Shit! Ay, sama ka. Ha? Usa na ba sa... Anak! Usa na ba sa kay nahitabo ni Dongrinan? Nganong imong kong sunod din, eh? Aron magpakisayod ko kung usay nahitabo. Naglagot ko. Nakakulat pa na sab ko. Ano ko taon, Dongoy? Wapag yung kamutagam nga na priso kag duha ka adlaw tungod sa imong pagpangulata. May gani kay wa ka iki, ha? Idasmagan mo ko. Dili ko mabaros. Ay tinghali wa matuhyo ang pagdasmag nimo. Pastilan Dongrinan. Ayaw na intawon pada sa kainit sa imong buot. Gisakitan ko, ma. Gisakitan ka sa pagdasmag? O hangtod karon gisakitan kapas imong nakita nga may kaubang lalaki ang imong crush. Litse! Dong, may nanutog sa pultahan. Tingaling pulis na karon nga may gukod nimo. Dong, may nanuktok sa pultahan. Ayaw. Ha? Ayaw, ma. Ayaw ablihin pultahan. Muambak ko sa bintana. Ha? Di na ko gusto mo padakop. Ayaw ablihin ang pultahan, ha? Muambak ko sa bintana. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin. Pulis na ka ang nanuktok, mga kasama at tangi ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Dito sa ating daigdig. Umato mga ka-listeners, ang part 3 nya sunod si Mana pang sumpay ani part 4 no kay kuan man bali tagkuan ni ka episode bali sa 1 week di po ni kada part nga akong i-upload 1 week po ni pito ni ka episode no atong isumpay muna nga sa sunod si Mana pang ato ang sumpay ani mga ka-listeners no di ko ka sure sa adlaw basta kay sunod si Mana nya mag-upload po ko pohon sa Jankit Anota o kuan drama nga Ang Kalag Nicolas mga ka-listeners no. Ako bebalo ninyo nga kining drama ha daghag laktaw kay dili kompleto ako ang episode ani no. Pero na may ending, na sinugdanan og nay katapusan. Sige na lang ato na lang i-upload mga ka-listeners no. Comment lang mo og kanang ganahan mo kay daghan jud laktaw mga ka-listeners no. Nya sa katapusan asay nawasad na, pero sagdi lang comment na lang mo ganahan mo ang atong i-upload kay sayangan man sayang pud ba og i-upload nya murag narabay nag-request ani sa una nga i-upload ko no Ang Kalag Nicolas no nga drama may pagkaparihan sa drama nga mga kalag nga bunguto no murag mamaong ra gamay ang istorya ba muna nga plano ko i-upload ni bahalag daghan og kanang episode nga nakulang no. Importante nga nay sinugdanan og nay katapusan mga ka-listeners no. Nya more to mga ka-listeners. Amping mo kanunay. Thank you so much og God bless atong tanan.